Dahil na po pinakanin mo ito. Salamat, Lord. Ikaw ang magawat. Ikaw ang tapos na magawat sa mga pagsimpa, Ginoo.
God sa imong amor, kanunay sa tanang panahon. Salamat sa mga igsuonan na nagsipan na po kami kaya kanimo. Kaya sa Espiritu o Diyos, salamat Lord God sa imong kaayo sa among kinabuhi, Ginoo. Thank you, Jesus. Amen.